ang atong mensahe pagkanindot alang kanatong tanan. Kay ngano man maoy magmatuod og asa gyud ta nga sakop sa atong pagkatao. Ingon ta, the genuine color of who are we in our own life. Unang dinhi nag-ingon, ang nagtanom mao ang anak sa Dios. Ang nipuli og sagbot janiya mao ang Yawa. So ang mayong binhi mao tong gisabot sa iyang anak. So ang gisabot sa Yawa mao usab ang sagbot. So mao na nga sa atong kaugalingon nakaila ta sa atong pagkatao kay mutumaw magyud ang atong pagkatinuod ug unsa kita. Mao na sa atong simbahan sa dili pa kaslon naatay sukdanan. Kanang gitawag prenuptial interview. So unsa mangyoy tumong sa paghimo sa prenuptial interview sa kaslonon? Aron ma-identify ang true color sa kalaslon. Unang punto nga makasabot ta ug unsa ang kagikan ni ining tawhana. So asa unsa iyang kagikan? Munang pagtan-aw sa gitawag og background check. So pagtan-aw na ay kaliwat sa pagkabuang. So pasabot kining pamilyaha mga buangon na ay kaliwat nga kriminal, kining tawhana kariwat kriminal. Kining tawhana naana pangutan-on background. So wala ba siya'y criminal case before kaslon kay maproblema unya ning asawa niya o di ba ang asawa mo ay problema tanawon. So laino na daan. So mo na iklaro nga punto, mo na nga kini sa gitanaw ang genes niya kay matao ang bata abnormal. So abnormal ang bata, nahibalo na kadaan, ganong nagpakasal ka nga abnormal man eh. Iingon ta, psychologically na ay depekto, physically na ay depekto. Naana sa balaod gali na to nga ikapila ka degree adili ka kaslon kay magunay ra ang kaliwat. So haron ang matao iingon ta makit-an duna nay kakulangan. Unang problema sa amahan o ginahan sa pag-agat sa agak sa kahimtang sa pamilya nga dili di gyud masulbar, diba? Di masulbar ang ginuuray makasulbar, pero ngano man nga gituyoan gayod. Ani experience ako dugay na kong napare sa parokya nako na iyang amahan na ni Agigod Kabuang ay balo sa Katilingban. Unya ang babae ng asawa mong yun niya, di naminyo sila. Pagkatao sa ilang mga anak, pag-abot anang idara, ang experience sa iyang amahan, motukar yun ang Kabuang. So ang nahitabo, unang anak, kinamugulangan, pag-abot anang idara, nabuang. Nabuang, i-rehabilitate. Isang usaan pag-sulbar, buang ang yun gapon. Sunod nga anak, pag-abot anang idara, tukar na po doon kabuang. So,
Ingon ta, wala siya pagputol ang iyang kaliwat. Na diri dapit sa Maria po, diya po diya, idool-dool man na walag tuo man ang parokyang akong gandulan, na aman ay mga silingan nga parokya, doon na po ko'y silingan nga parokya nga pag-abotan ng idara, iyang amahan o ginahan ang abuta na, sila po, ilang mga anak na hurot po pong kabuta pag-abotan ng idara. So sa ato pa, tun maminaw lang yun ta sa pagtulunan sa itong simbahan, mahibalo yun ta. Sama ani karon ipasabot sa Ginoo ang iya, ang Ginoo, maayo ra gyud ang iya ha. Pero wala man damhang na agoy gitawag fallen angel nga magpaila pod sa iyang gahom. So mo na nga na agyud na siya isagbot sa katilingban. So kita nagpuyo na ning katilingbana, di gyud na kalikayan nga na isagbot. So bisag kinsang presidente ha, na agyud nay sagbot. So muna nga atong presidente sa iyang katapusan nga suna, siya kuno nakigbisog ni ining siyang kahiniral o nakigbatok sulod rapod sa iyang kaaway, sulod sa panggamhanan. Kamo kunay presidente, kunay problema daan, grabe sa drug addiction, grabe sa corruption. Mula hutay ka kang presidente ha, problema sa hustisya daan. Karon kinsa may tarong nga presidente nga maglingkod ni anang kahintana sa atong paggamhanan. Sa ato pa, dugay na di ay tanatikyaob panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, panahon ni Noynoy Aquino, wala man nasulbar gikan kaniadto, walay transformation, pagbabago. Sakto ang resulta sa atong presidente, pagbabago. Pero paglingkod niya, wa man siya'y gitawag dapig niya sa iyang paglingkod. So kinanglan, hinay-hinay pa niya o bag-o sulod sa iyang ginumalaan nga panggamhanan. Hinay-hinay siya sa sulod, hinay-hinay po sa gawas. So monay atong kuyaw ron, ang mulingkod naabasing sama nga will tagpagpabag-o sa atong nasod nga Pilipinhon. Kay naa naman diha gyapon, magunsa man kita na naamang gihapon dako di ang problema, ang number one, pinakataas yun na ang naa sa justice system. So sa ato pa, isod kayo, gikan sa gobernur, gikan sa taas, sa presidente na isinado, kongreso, cabinet, dayon gobernur, mayor, dayon kapitan, lisod sa rank and file. Dayon aretas military, gikan po sa general, na yung mga superintendent, na yung mga leader sa kada municipality, ng mga government military official, na sila'y labaw tanan. Unya, problema na daan na, kaya nga naman, nag-isod ning military pag-implementar, pagdakop sa mayor, sa senador, congressman, na may immunity law. So dili sila kalihok. Kay miingon raman sa balaod executive law, you are under my command. So under ka sa mga command, obey first you complain. Bisan tinuod sayo, wag yun kay mahimo. So muna yun nga dakong problema sa nasod nga Pilipinhon. Problema sa justice system, problema sa governance, problema sa military, kitang mga tanan
na nagsagubang sa klase nga problema. Mahingali kay atong presidente karon nga manaog iyang giklaro, gipakita, pasabutan ng mga tao ug unsang sistema sa kahimtang sa atong panggamhanan. So mauna nga sa atong tagsa-tagsa kaugalingon, eleksyon naman po, kinahanglan ta, mupili ta sa angayan nato nga mohimutang sa atong kahimtang sa panggamhanan. Mauusab ang atong ingunta, magminyo, pagpili po sa insakto nga kahimtang nga himuong asawa, mahimong maayong bana, karon ang atong simbahan, makita po ang mga maayong tao nga dili maduhigan ang atong simbahan. So, ingon ana nga paagi, wala masayop ang gipasunod sa atong Ginoo, kitaray nasayop. Kay patuyang ramang yuta, atong huna-huna, total ang Ginoo, maluloyon, matinabangon, di yuta niya pasagdaan, kay siyaman ang atong maluluwas. Bisa na hibalutag sayop, padayon na yuta sa sayop, kay naamay manluluwas na to sa atong kinabuhi. Inaot paunta sa atong kaugalingon, musunod ragyod ta sa mga pamaagi sa Ginoo, aron matod ta sa angayan, makabot sa atong tagsa-tagsa at pamilya. Pareho na atong diocese, na nagipakita unsa may panlantawan sa diocese. Ang panlantawan sa diocese, a Christ-centered community journeying to heaven with Mary. O niya, dere sa atong mission, atay na natay vision ay mission as a people of God, strive to know, to love, and share our faith with Christ. Na, klaro din ha. O gato ng ibutang sa tong tagsa-tagsa kaugalingon, wherever we go, bisan dili ta magtanaw magbasa ni ana, nara na emblem sa atong kaugalingon ug unsa ka ingon ta nga ataga Diocese of Dumaguete gyud ni siya, kay nakita magyud iyang panlantawan, iyang vision, nakita magyud iyang mission sa kinabuhi, isip magtotoo nga sakop sa Diocese sa Dumaguete. Hello. Dinhi, importante ato nang masilsil sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Alihog manindog.